Lain nga pangandoy sa tao, kitang mga tao, in relation sa material nga butang, labi na ginang kwarta, gusto kitang madato. Gusto kitang mudaghan ang atong mga possessions or mga gihuptan ng mga kabtangan. Ipangutan na imong tupad, ina, sa maroy pangandoy ni mo, mudaghan imong kwarta o mahurot? Ikano, pangutan na. Uy, ang tao nga sakto pangisip, normal og pangisip, gusto kong mudaghan. Eh. Kung naalang yung kahigayunan na mudaghan, gusto yung ko. Muna, ang Ginoo ni hatag o pamaagi aron mudaghan atong kwarta. Unsa may gibutang diri sa unang pagbasa, pinaagi ni San Pablo, ingon siya, ang nagtanom og jutay, muani sad og jutay. Nya ang nagtanom og daghan, ani sad daghan. Okay po na ako, commerce man ko, accounting, o sa mga commerce, na, principle sa atong commerce or sa atong trading, na invest more and earn more. Invest little and earn little. Simple na, mathematics. Nakaroon, ang pangutana, unsay atong i-invest, niya asa nato i-invest, asa nato itanom, o unsa man say atong itanom. Gaya ka na ba? Aron tamadato. Apananom og lubi, hudta ng imong 50 ka hektarya, tamni naglubi, sabi mo hitabo, daghan kayo kag kupras, daghan kay kag maani, madato din ka. That is our normal. Kanang imong pila ka hektarya diyang luna, tanomi naghumay, tanomi nagmais, tanomi nagutanon, ibaligya. Kanang imong kwarta, i-invest na diha sa kanang kumpanya nga, na yung mga stocks, nanindot kayong earning, amudaghan na. That is our normal principle. Si Kristo nihatag og abnormal principle. Unsa man, ipanghatag na, ipanghatag, aron mudaghan ang imong kwarta, madato ka, basta magsigi kag panghatag. Unsa man, hay may inyong sundo na ni. Kadtong i-invest niya, tiguma dayong ginansya, o ang kang Kristo nga ipanghatag, sige yung panghatag, mag-anam yung kagkadato, basta magsige kag panghatag. O, hay may yung sundo na na. O, ay, klaro. Ay, gibutang diri. Ang tao ko no, nga matarong, kanang nagsigig panghatag, matod pa diri, kanunay siyang magpadato kaninyo aron magmahinatagon kamo sa tanang panahon ug daghan unya ang magpasalamat sa Dios sa inyong gasa pinaagi kanamo. Si San Pablo ba ningon siya sige yung hatag kay inig sige na tong hatag sige sa tag kadato padatuon tag maes Ginoo kada gid adlaw madato gyud ka pasabot di gina mahubas ang sige nimong hatag. Pangita ko no mog dato nga mo spend og butang lang nato mga 100,000 pesos kada adlaw aron ipakaon sa mga tao na ana tingali pero ambot pila ka buok mo ana. Si Mother Teresa o Calcutta, sa kadaghanan ng iyang giatiman, gamay ra ng 100,000 na worth sa pagkaon o tambal na iyang ihatag sa mga giatiman nila tibuok kalibutan kada adlaw. Pero pila ra'y puhunan ana ni Mother Teresa, matod pas istorya, $2.
pagbiya niya sa iyang congregation sa Our Lady of Loreto manting ito, gadara siya $2 aron mosugod sa iyang paghatag sa iyang serbisyo sa mga poorest of the poor. Og gikan atong adlawa nga ni sugod siya alagad sa poorest of the poor, na wa gid siya katurag yung $2 ang iyang gihurot og invest, nahimo na karon nga ambot pila na kana kay murag sobra naman tingali 1000 ka mga centers ang ilang natukod tibuok kalibutan. Sobra na tingali na mga 100,000 or 200,000 katao ang ilang giatiman niya og mukaon lang na og tag pila kay pila expenses ros usa ka tawo nga mukaon butang talag 100,000 na ilang giatiman, mga bata, mga tiguang, inana. Mga pila ka kabuok, pila kay konsumo ana kada adlaw. Paigo ka ang 50 pesos kada adlaw, kaon. May butang talang yun, 100. Ya, 100,000 kabuok. Pila na na. Sige, multiply. Hindi man sa mukha mo multiply noon. Pila na na. O niya, napay tambal. Ang tambal pa di ay. Napay bayron noon sa suga sa ilang mga centers. O ana, imagine na, kada adlaw, wa man ay income kay, sa pag-income, anang na ang nanag-ana, diri ang laway, alsahunon, paporti mga dauta. O niya, dili pag inaigo, nga kanang naasod sa ilang centers ang ilang giatiman. Mangadto pag ina sila ng mga suok-suok, mga slums, tigumon wa at least once a week or once a month kanang mga rugby boys, kanang mga adik, ilan ang tigumon niya, ilan ang paduwa-duwaon in one day kunya, ilang tagaag pagkaon, tagaag ginagmayng katikeses, human buhian ra pud na nila, suyo pa sa nang atog rugby, ilan na sa nang tigumon hangtod na pipila ato sa siging katikeses mamiya dito sa ilang adik-adik og mo alagad na diha sa ilang center. Wa gyapon ay kwinta-kwinta nya di panaigo sa akong kasinatian mangadto pag ina sila prisuhan kay at least once a month magfeeding dito, manghatag anang spaghetti o kanang naang sandwich bread sa tanang mga piniriso nga ilang adtoon. Sa una dito misa Talisay City Jail na ang mga madre diha sa may suba, despasil ba? Mingon niya, Pader, mag-feeding tami sa kuan, Pader, sa prisuhan, iato lang namo ka nang mag-misa ka. At kuyog, mingat to. Ako, dupa-dupa, niya, huwag na ihatag kulikta, ako rasang ibulsa. Pero sila, wa magdupa-dupa, gabit-bit sa mga kaldiro, pertindag kuwa, aron ipanghatag sa mga inmates nga niabot og mga 600 to 700 kabuok. Imagina na ninyo. Murag ko mauaw usahay kay ako hinoong siging dupa, sige kulikta, wag ko mag-feeding sa mga piniriso. Pero sila hinoon nga way kuliktahay, dapay giatimang mga bata nga daghan kayo, napag yung mga ginikanan sa mga bata nga porting pobreha, mga ayo pagin nila, ila pagin tagan, makahatag pagin sila dito. Nga nung nagsubra-subra mang ilang kwarta, o gang ilang bahandi, kay wak man sa problema, sige mag yung hatag, tanan. Hasta gud mga lungon. Lungon? Hasta lang. Pangayo ka mo, hapit na mo mamatay, wa mo'y budget. Pagpa-reserve mo daag lungon sa may kuan. Ambot na pamantingin na karon. Dito mismo umawan, Father Pat Ornopia, kanang naaros mabulo, nga nag-atiman sa daanang murasag Mother Teresa ang batasan ba? Sig-atiman ana mga bata, mga orphanage, kana mga masakiton. Santusunon sa kainas Father Pat Ornopia. Ana, oy, doon ay pobre kayo dito sa bukid nga ang balay, hapit na matumba, des yuta. Pagkamatay sa ilang papa, mating ito, wa may lungon, pangayuan bitang Father Pat ito, gitagaan bitang ng lungon na putaw ba, na purting mahala. Kana bang inigukab ni mo, mag-gilak-gilak diha, magsigig-siga-siga. Basta ang laina lagi tanahon, suod sa balay, nga purting gamaya, ang lungon, murag, murag panghaya ba sa kosmopolitan nga, kuan ba? Ganang dagko ng mga lungon. Nakahatag sila na. Ako, kaduha sa kong ihatagan sa akong prison ministry, gitagaan sa kong mga madre o ganang
tagtulok kasako nga special nga bihon kanang panahos Disyembre. Nako, nung hatag mong kaaniter, yun siya, sobra naman pader. Nako, sobra ni. O niya, tulok kasako. Siya, ipanghatag lang na natos mga piniriso pader. Nako, unahon ko naghatag ako mga volunteers. Akong ipanagaan. No? Awa mo mo to. Mauna. Mauna, nga ningos Kristo, madato mo. Kinsa magyud ang tinuod nga dato, kanang magsigig panghatag. Kay kanang pobre, di ginamang hatag. Sa may mong ihatag, ugwa ka. Tanawa ng mga tao nga nagsaliks kwarta. Muingon ka, gae ko kwarta, wa. Wa. Di sa to pa, wa sila ikahatag. Pero, dagko kay balay, dagko kayo mga negosyo, pero inigantun ni mo, mga ikaw kwarta, tamparusod ang sibulik balik, wa, wa kwarta, wa ihatag. Ana di wana horot kini mo siyang wa ona sila si Saint Francis, Saint Ignatius, sila si Saint Aloysius, kaning Luis Gonzaga og uban pang mga santos nga porting mga anak yog mga banggiitang dato o gamhanan sa katilingban atong ilang panahon namiya gid sila mao sa to ilang investment kay pinaagis ilang pagbiya og nagpuyo nga makililimos, magpakilimos, aron ihatag sila mga tao, mautoy kinadak ang bahandi nga ilang na-experience. Gani, gipakamatyan yun ni San Luis ang pagsigig hatag ngadto sa mga tao. Pasabot, nag-awas-awas ang iyang grasya, siging hatag, apil ng iyang kinabuhi, iyang gihatag. Muna, sayong ragyod kayong mahurot ning ato mga slats. Gentlemen, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan og ipalit og slat. And that is the greatest investment in life. Oh, madato gyud mo ana. Muna karon, salamat sa nagsigig palit na tog slat. Ambot gipambaligya na baka nilang ilang katigayunan na mangani mo message na kausahay. Pader, gamay rin ako napalit na slot, 2 slots ra, kay bedridden naman ko, pader, na stroke, bedridden, nakahuna-huna pag yung palit o 2 slots, tingali iyang gingon, ay nalang napalitan usan na ako ka-maintenance, tiguma na, o niya ipalit og slot, iyang isakripisyo ang iyang mga tambal tingali, aron makapalit og 2 slots. Kamo? Paghuwat mong ma-paralyzed. Pag ako na-touch bitaw ko sa nag-text na ako na bedridden ko pa there, na stroke ko. Pero nipalit ko 2 slots. Ni ahinoy mga lagsik e glawas. Naghuwat man tingaling ma-stroke. At to sang cancer patient. Stage 4 sa cancer. Malipayon kay nipalit og slot. Hangtod sa iyang pagkamatay, malipayon kay siya kay nakapalit og slat og nakapanghatag sa uban. Hangtod na gid siyang namatay, daghan kay tao na nambong, malipayon kay mga tao gasigingon pagka manggihatagon gid ana niya pader. Hangtod na lang ang tanan niya hasta ang iyang kanunon, iya na lang ipanghatag. Yan sa resulta, tua na ginis langit. Kani si Saint Luis Gonzaga, murag nakit-an sa nisiyag usaka nasay na santa nga Carmelite, awahin na sa iyang kuan, mga 1600s, nakit-an niya nga gibisita siya ni San Luis, wala pa to masanto ba? Siya ni testimonya nga niabot ko no nga nagsidlak ang lawas, purtig yung sigahas iyang lawas, kay tua na siya sa langit. Porting datua kay tuas langit motoy bahandi. So sa namalit sa atong slots karon, magsidlak-sidlak ng ilang lawas. As of yesterday, ang atong SBF dag nahalina na tao 26,537 ka slots. Pakpak.
na apay 49,463 slots na available opportunity ni sa atong pag-invest, no? To invest in God. Kanabang ihatag nimo ang labing dako na imong mahatag para sa Ginoo. Dili ni parang padersyano, ha? Ay narabay atong mga buzzers na muingon sad nga, sige, malangkag pangwarta pa din. I-appeal pa gini mo, sumili ang pagbaligyag slot. Di gini pangwarta. Unsa man eh, opportunity aron mo investa dinhi sa simbahan. Gagmayng kahigayunan aron ang atong mga kwarta ihatag nato nga magamit sa simbahan. Samas gibuhat nila ni San Luis Gonzaga, nila ni St. Francis, na dito sila nihatag sa simbahan. Sa gibuhat ni Mother Teresa, nila ni San Roque, dito nila gihatag sa simbahan. Kinsa ang simbahan? Ang katauhan sa Dios. Mausa na, ako bong gi-challenge, ugma na raba ang akong ang akong amot kaabot pa ba ko ani sa akong 19th anniversary sa akong ordinisyos pagkapari together sa akong napo ka mga kaubad nga pari. Ugma na ang among anniversary, pero kay ang among presidentes una nga karon rektor na sa Seminaryo Mayor de San Carlos si Father Mar Balili, murag na paman siya sa adjustment stage. Wa lang sa namo samok sa muka, wa lang sa may gadiring, amo lang ning kuanting belated tingali. So ni challenge po ko ninyo nga 19 slot challenge, kay 19 years naman ko sa pagkapari ugma pohon, umudangat pa. As of yesterday, nakadawat na sad ko og 81 ka 19 slot challenge. Pagpak. 60 raman tatoy akong gikinhanglan niya, kaya ni sobra naman sa 60, ako nalang sang gipangandoy nga muabot og 120. Matimes to ba? Hangtod og ma, ambot ka nig makaabot. Itiwa naman sa inyong paminaw, muabot nig 120? Ah, wahay siguro. Pero di naman amoy kinahanglan, kay ang importante nakasabota, gusto tang madato, hala, i-invest dihas Ginoo ang imong bahandi. Di yun ka makabsan. Kanabitang mo komedya ko ninyo, 1984, si Kanyer College ko, taliwa sa tumang kakabos, nisugod ko pagpanghatag, pinaagi sa pag-organize o mga batanon dito sa among lugar sa Kahugan, Kahugan Youth Organization. Among ihatag, piso-piso. Ako gay number one na siging hatag. Tanang activities, kinahanglag kwarta, ako'y mangitag kwarta. Bisag pubre kayo mi. Sugod ato na ako na siging akong hatag, piso-piso. Kay tagpiso man ang among buwan ato nga sinking pan. Murag membership fee ba? Wa gyud mahurot ang akong kwarta sugod ato. Na, wa mahurot. Ni-graduate na noon kong college, katrabaho pa dyan kong bangko, awa na, di na piso-piso akong ihatag. Pila naman? Gatos-gatos na. Dili na piso, gatos-gatos, o ni-increase. Sige lang ya pong hatag. Nya, nahurot. Wa, nahimo kong pare. Sawa pa ko ma-assign diri. Dili na gatos-gatos akong ihatag. Tausan-tausan na. Anong di man mumuto? Oh, tausan-tausan na. Nya, sige lang ya pong hatag. Ana, na-assign ko dire. O tanawa ka ron, di ba? Million-million na. Ambot lagong sa pesunod ane. Ang pasabot na ko ba? Tigil mahurot. Sige lang yung hatag. Ana, ingka di man gud na imo pader sa mga tao mana bitaw ana lang nato pagsulti, pero sa tinud anay kun wapagi hatag sa Ginoo kining maong bahandi, kinsa gong tawhana gikas Amerika nga wa kakita nato, Australia, European countries, and practically the entire world na dunay mga
Cebuano speaking nang hatag na rin nato. Kinsa ko'y muhatag na? O guwagid tandugas Ginoo para ihatag nanhi. Channel ragid ta. Rich in money as channel. Muna'y tinuod nga dato sa matas Ginoo. Kanabang dato ka tungod kay agianan ka sa dagkong bahandi padulong sa simbahan. Magunsa man ang Mercedes-Benz nimo nga porting mahala or unsa pa nang kinamahalan rong sakyanan, Land Cruiser nga tag 7 million. Unya way dagandagan. Di nimo padaganon kay mahal kayo. Ang imong gisigihag sakay katong imong multicab, motoy mudaan nimo bisan asa ka kay ayaw nang Land Cruiser kay madaot unya nang ligid ana mahugaw na karilang multicab. Hay man roy mas dato or mas daghagihatag nga nimo nga serbisyo kadtong mahalon o kining multicab. Ang multicab nga asa man ka ganahan nga magsigig sakay sa multicab kay kadto mangingking man ka. Di ba? Pareha sa nas mga dato nga dagko kay balay purtig yung dato ang bilyonaryo pero magkinto ta. Di ta kapangayo bisag one centavo. Magkinto ta. Mas maayo pa rin di aglakaw dan, nga sige laglakaw, nga adto ni mo, tagaan ay kagkanon, tagaan kag bisag lag, tag 2 pesos, bisag tag 200, tag 100, mas malipay pataana. Ay, daga maglinya din sa ato, mga maayo, labi na nainig adlong Domingo, nga may nga, ano magsige mamugbalik-balik, ay, may manggo diri pa din, makakuha kita ba? Ako, niya, ginagmay ra ba na akong hihatag? Ay, okay ra na ipadali. Basta ginagmay. 5 kilo rice, baka pinag 200 nga kwarta. Ana, ginagmay. Nahatag ba? Ah, sige, ato atong dagko kayong balay. Di ba, iro ra mo paghot ni mo dito. Niya, inigtanaw ni mo anang klasiyas balay. Mayroon ka, ah, ya, pobre kayo na diya. Watay, watay na hot. Watay makuha diya. Ito ba, pobre? Ang dato di ay, kana diyang agianan sa gracias Ginoo padong sa katilingban. O kinsa tong musunod ana sa mas mga santos natong gipasidunggan, makatagamtam o bahandi na dili mahurot. Magsigi ra ginag-agas, siging agas, hangtod muawas-awas sa kalipay ang katawhan. Ato nang ipangandoy sa atong mga leaders, na mahimo untang agianan sa grasya ngadto sa mga katawhan nga nag-ilaid sa kalisod dili kay pangwartahon Hinoon ang mga taong nagkalisod-lisod. Nay ubang mga tao karon ipa 5-6 pagyod, sorry ha, mga nagpa 5-6 ang kalisod sa mga maestra, ang kalisod sa mga government kana mga job order workers, gipangwarta pagyod aning mga mapahimuslanon. Naputos na intaw sa utang ang ubang mga empleyado, nagtrabaho anang mga ginagmayng kumpanya. Nangaputos sa utang tungod anang gipangwarta ang ilang kalisod. Luoy kaayo, hasta pa ang na-admit sa ospital, pangwartahon pagyod. Pautangon, pero tungtungan o daghan kayong dakong interest, hangtod birahuna ang yuta, birahuna ang balay, birahuna ang mga sakyanan, himulbulan in town ang mga kabos para magpadato nila. Iampo nato nga muhunong na sila ana kay dako ang ilang punishment nga madawat gikas langit. Naot paunta no? Manindog na ta mga buutan.